Kini ang atong latest weather update karong adlang Huwebes, April 15, 2021. Sa pagka-alas 8 kaganinang buntag, nag-intensify o ning kusog gikan tropical storm ngadto na sa severe tropical storm ang atong ginamonitor na bagyo gawas sa atong Philippine Area of Responsibility. Kaganinang alas 10 sa buntag, himutang kini sa gilayon na 1,095 kilometers silangan sa Mindanao gawas gihapon sa atong PAR. Ang maximum sustained wind o hangin duol sa sentro aning bagyoha maabot na sa 95 km per hour ug gustiness o mga pag-unos na maabot sa 115 km per hour. Galihok kini pakasagpan o westward na adunay gipaspason na 10 km per hour. Wala pa kini direktang epekto sa bisan asang bahin sa atong nasod. Base sa official track nag-i-issue sa PAGASA, mosulod ni sa atong PAR unyang gabi o ugmang adlaw sa buntag. Pangalan ni siyang Bagyong Bising sa dihang makasulod na kini sa atong PAR. Nagpabiling ubos ang tsansa niining bagyo na mulandpol sa atong nasod ug taas ang posibilidad na mo-recurve o muliko kini paamihan ngadto na sa paimhanang silangan. Di lang ta magkampante o mag-andam kita sa mga posibleng epekto ni ining bagyoha sama sa mga kusog na hangin, dagkong balod ug mga pag-uwan hilabi na diri sa may silangang bahin sa atong nasod. Ug mao ni atong latest weather update karong adlaw. Para sa dugang impormasyon, bisitahan lang atong official website. Kini si Mark Gales. Mayong adlaw ug daghang salamat.